Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Atong sugdan ang atong Wednesday morning nga full of happiness. Atong sang kumustahon atong mga kapuso dinha sa Veruela ug Trento sa Agusan del Sur Province. Maayong buntag say. Mayong buntag sab jail, bitaw atong sugaton, pirmi ang matag buntag nga stress-free. Kauban ang At Home with GMA Regional TV. Og jail, usa ta mo padayon, di na to kalimtan nga i-greet sab og good morning ang atong mga kapuso dinha sa Tanggob City ug Sapang Dalaga sa Misamis Occidental Province. Atong ituloy-tuloy ang paghatag og good vibes sa atong mga kapuso karong buntaga, syempre kauban ang Cagayanon nga host comedian nga si Neil Wayne Quintilla o mas iladong si Lola. Sa mga kapuso, iandam na ang inyong mga panga sa pagkatawa. Sanglit, makauban sab nato ang vlogger o content creator. Diin mga kapuso, base nakaabot na sa inyo ang iyang panawagan nga magkauyab na ang Dabawenyong si Roel Divina. Samtang sa Bistok, makachika ni Attorney Resi ang kapuso host comedian May Bautista. Una na to makainabi ang atong mga bisita karong buntaga. Nasayod ba kakapuso kung unsa ang orihinal nga pangalan sa lungsod sa Manolo Fortich sa Bukidnon Province? Gitawag kining Municipality of Maloco apan niadtong June 21, 1957 human nga gibutang gikan sa Maloco ngadto na sa Tangkulan ang seat of government. Giilisdan ang pangalan niini og Manolo Fortich. Kini agig paghatag og dungog kay Don Manolo Fortich nga usa ka Cebuano native og lieutenant sa Philippine Constabulary nga niabot sa Bukidnon aron mag-pacify sa probinsya ug dunay dakong kontribusyon sa pagbuo sa Maloco ug uban pang lungsod sa probinsya. Mga kapuso, for sure, daghan na sa ato ang nakarelate ug nagsakit ang tiyan sa sobrang katawa sa video sa atong makauban karong buntaga. Ang vlogger ug content creator ug ang pambansang uga queen, si Roel Divina. Roel, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Unsay ganap karon sa imong live? Hi, may buntag Jill and mayong buntag sa tanang kapuso nato nga kaigsuonan din ha sa dili sa Mindanao mga viewers nato din ha. Mayong buntag sa inyo. Hi, ako din si Roel Divina. Ganap sa akong kinabuhi, Jill. Well, lumalaban gihapon no. So naa gihapon tay mga ginagmay nga events karon. So ginagmay lang, di pa pwede na nagpo no kay makasab-an tang kuan Mayor Inday. So ginagmay pa lang ta. That's the spirit ug that's the energy karong buntaga, Roel. Yes. Taas jud kaayo. Roel, na-introduce na tika, but if you were to introduce yourself, paunsa nimo mapaila-ila ang imong kaugalingon labi na sa strangers? Sa strangers, dali lang kaayo. Ganion ra na. Hi, I'm Roel Divina. Are you lost, baby boy? Dili bitaw. Dili ay sa mga wa pa kaila baby asa ako ay ang Roel Divina, ang pambansang uga, ang leader sa Team Uga, ang presidente sa tanang single sa Mindanao. May lain pa ba? Hi sa inyo. Well, pwede ba pa-membro diha sa imong team, Roel? Ay, pwede kaayo. Ang requirements lang kailangan uga na gyud ka. Pero, Roel, unsa ba ang hugot sa imong mga videos? Sa tanang nakapunit sa muang mga ex, kamo na po'y konsumisyon, ana! Humana me! Congratulations sa inyo, ha! Ako ay pinagpalit pero di Ang hugot sa akong mga video, well, gikan naman po good na siya sa hugot sa akong kinabuhi. Katong mga past experiences na ako, katong mga past
painful experiences na ako katong mga panahon nga kuan kanang igor ako gi-torture pero ako giuyab katong panahon gipaasa lang ko katong tanang mga sakita tumurag natigom siya ba, and para magawas na ko siya murag ginapaagi na ko siya through video. Speaking of mga videos nimo, sa imong mga panawagan nga magkauyab na ba'y positibong resulta ang imbang searching for the one? Mura bitang igo ora ta charcharon pero di man ta kay tagaan og label. Kana bang mukalit og pangabot, unya mukalit ra pug pamiya. Ano sana all mga lit, no makalagot nya napay uban nga kanang makadungog punuhay sa akong mga panawagan sa Facebook nga gusto na kog uyab, no mo chat pagkahuman mo chat sa ko, i-chat pod na ko balik, mag-chat ming duha hantod sa mukalit og ingon nga mo chat ra ko taod ha kay mukaon pa ko pero naabta na nagtulo ka bulan wa pa jud ni chat og balik. Nalumos na siguro sa kinaon nakalagot jud jail nakalagot gisayangan ning ani ka gwapa. Wow. So, unsa man imong sorry. Well, unsa man imong mensahe sa katong mga nag-chat nimo nga wa naman ibalik? Oh, ayaw na jud mo chat ako balik kay sayang ra jud mo sa kong data. Kay lagi Roel no, how ka mag-advise kini nakoy mga love concerns nga i-mention ug imong ihatag ang imong advice o reaction kanila. Ready na ka? Sige, go, ready. Sure na jud, sure na jud. Sure na jud. Sige, unang-una, ala sa mga dili paghihapon maka-move on. Hapit na mahuman ning tuiga. Wa paghihapon ka move on, ataya pod bata. Oy, move on sa dapat kung kahibalo ka mahigugma, kahibalo pud ka mag-move on kay ang lahat ng nagmamahal pala ay nasasaktan. So pag mahigugma ka, pwede jud ka masakitan. No, kinsa may pildi sa inyuha karon? Imuhang ex nga nakakita na sa iyang bagong kalipay o ikaw nga imuhang gikulong imong kaugalingon sa imong sakit nga kagahapon. So huna-hunaa og tarong. Move on din ha kay ay jud kaguol. Daghan kay nakapantalon sa kalibutan, daghan kay nakasayal sa kalibutan. Di lagi ta ninyo mahutdan. Laban lang. So, hands up para sa mga single ta diha, di ba? Oo, sa mga single din na laban. Roel, para sa mga single lang gihapon hangtod ron. Ay kani mga sakop nako, mga single. Sa tanang single din na kabalo ko ang uban sa tuag ipangkapoy na jud paabot sa tuang dawan no. Oh, pwede ta kapoyon pero ay jud mag-surrender kay ako mutuog jud ko nga naa gigahin ang tadhana. Nagahin jud ang tadhana og tao nga para sa atuag jud no. So ay jud mo kaguol din ha kay basig atong mga forever gipanghirman pa sa lain no. O so katong mga forever namo nga naa pa sa lain din ha. Dali iintaw na ninyo pangimulos among mga forever din ha para kami na po'y makagamit. Oo, magtinabangay ninyo, magtinabangay. Cooperation is the key din ni karon Roel. Yes, cooperation. Kailangan dyan og cooperation, no? Kailangan og teamwork. Kung human na mo sa among forever, kami na po. Oo. Cooperate lang sa ninyo kay sa panahon karon grabe crisis. Maglito jud tag pangitag uyab. Ana lang, hinangyo anay lang ta kay manag-igtuon raman ta. Hangyo anay. Oo. Alright, kini sa mga pa-fall. Ay, sa mga pa-fall din haa. Ay, mininyong charchari, kung wa mo'y planong higugmaon ni. Ay, mininyong pulaw-pulawa, kung di mininyong uyabon. Ako ba, nang lagot na dito sa inyo ha ba ha? Magpapulaw-pulaw mo. Naapay mga pa-video call. No, dugay pa kaayo mga tulog. Mapulaw na lang tang. Uban, di pang anemic na. Pero, no, lalabanan gihapon. Dugay gihapon kay matulog. Basi asta na mga putiag kalimutaw. No, asta na mga luspara. Para lang din sa inyo ha. Uya, pagkahuman, di mininyo kaya tagaan og label. Na, nanglagot ko ba? Kalma lang duwal din ato sa TV. Mao lang to. Kalma lang ta kay buntag pa sayo ron. Kalma. Kini basig makarelate pug ka ani sa mga nag-invest pero gibiyaan man gihapon. Ay, sa panang mga nag-invest din haan, walay return of investment, mirisi. Dili bitaw. Sa panang mga nag-invest din haan, sa panang mga nag-invest of feeling pero wala gihapon no, wala na sukli okay ra na. Ingana gyud ang kinabuhi bisan pag ihatag natong tanan, bisan pag wa ta ibilin sa tong kagalingon, basin pag higugmaon natong taman, kung biyaan gyud ta. Bisan pag mag-exercise ka din haa, mag-jogging ka din haa, mag-diet ka din haa,
kung makakita mas lami sa imuha, ilisan jud ka. Mo na kayo na pag diet oy kaon daghan, lamon daghan para kung biyaan ka, kusgan ka. Wow. Mga saba. Grabe man inoon ba dahil ka, Ruel, oy? Ay, nalagot na jud ko. Nalagot si Jill. Sa'yo pa kalma Ruel, kay naata sa TV. Wow. Kini, Ruel, kanang murag ka mo, pero dili pa di ay. Kanang murag ka mo, pero dili pa di ay, isa ba? Kamo, bahala mo sa inyong kinabuhi. Ay, naku ninyo blabada-bada. Kaya wag ko uyab gani. Magkalingap akong tambag sa inyo. Kapuya na, oy. Kapay kay Jill. Bahala na silang kinabuhi. Oy, inyo ha man ang gusto. Bahala mo. Di bitaw, kung masakitan ka mo, bitaw. Bitaw. Kung sakit mo po na, Jill. Sorry, wala na akong makahilak sa katawa sa imo, Ruel. Sa mga kining murag ka mo pero dili di ay. Ayaw mo sulod og ingana. Ayaw nang murag-murag. Dapat naagi ka mo. Well, una ko pasalamat sa imo, Ruel. Basig gusto nimo kapatid dinhi, manawagan pud gihapon ka. Mayong buntag sa tanan. Ako day ni si Ruel Divina. 27 anyos. 27 anyos na pupong uga. 27 anyos na dito nagapangita sa kong forever. Palihog lang, kung kinsa man tong naiinteresado sa kuang, kung kinsa man tong kauyabon din pamain-main na. O no, pamain-main na, mga ma'am sir, pamain-main na gud no. Wa gid ni issue, naka-move on na ko. Pwede na ninyo pasakitan og balik. Okay ra gid kay sa kuha, di ko mo reklamo. No, palihog lang gid kung naamoy mga kuya dira, kung naamoy mga uncle. Oy, interesado sa mga single dad. Pwede ko mahinong mama sa inyong mga anak. So, kauyabon na dito ko maluoy mo, no? Magtinabangay ta ninyo. Walang gina akong hangyo, no? Salamat sa tanan. PM lang sa kuha kung interesado mo sa kuha. Well, unta no, daghan na UPM ug makita na gid nimo ay muhang the one. Unta. Alright, daghan kay salamat, Ruel, sa mong oras ug gigayon ni gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Grabe, tears of joy ko kaganina ug sobrang sakit pa sa akong tiyan sa katawa sa imo, ha. Salamat kay sa mong time, Ruel. Thank you kay sa inyo ha. Thank you. Chillax sa mo mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! May buntag mga kapuso, welcome to Besta Karabuntaga atong makauban ang kapuso host and comedian, walilain kundi si kapusong May Bautista. May buntag, Miss May, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? Hey guys! Daghang salamat for this Zoom interview and maayong buntag sa inyong lahat. Did I get it right? Yes! Yahoo! Woo! Ayos naman! Kahapon po, kakadating lang namin from our taping, yung I Can See You. So, talagang fresh na fresh talaga eh. Natulog lang ng isang gabi and then here we are, guys! At ako po ay masaya at nandito po ako ngayon sa At Home with GMA Regional TV. Of course, all over Mindanao, not only in Mindanao, tumatawid pa po hanggang Sabah, Malaysia. Sana kaya kong pantayan ang energy mo ngayon, Miss May. Alam namin, madalas ka din pala before sa Mindanao. What do you miss most naman about doing regional shows? Yes, namimiss ko yung regional show, of course. Ang mga napupuntahan ko, one, of course, I will never forget Davao because sa Davao, dyan kami gumawa ng for 17 to 21 days, dyan namin ginawa yung I Heart Davao na teleserye. Oh, we really had a lot of fun. Bukod dyan, ang Zamboanga. Yan, madalas akong mag-mall show sa Zamboanga. So, mga taga Zamboanga, how do you say, muchos gracias. Yes. Yun, yung mga, di ba gano'n, no? Mucho Bacano, marunong ka na ng konti. Oo, un poco. Paano yun? Un poco, meaning konti lang, o, di ba? Okay. Oh, now I've learned,
new word naman galing sa iyo, Miss May. Oo, that's Spanish po na konti lang, di ba? Kaya. Sige, ito naman for I Can See You naman na series, ang The Promise na episode. What can you tell us more about this episode naman? Yes, guys, sa mga kababayan po natin, na I'm sure namimiss niyo po yung mga fresh produced ng GMA after 6 months of quarantine. Ito pong bagong project po ng GMA, I Can See You. 4 episodes po ito na isang buwan po ipapalabas. Yung sa amin is I Can See You, The Promise. Tapos, ito pong, ay naku, promise, nakakatuwa po itong teleserye na to. Meron siyang it's a thriller, tapos may drama, comedy. Maganda po yung storya niya, hindi mo akalain, basta meron siyang magandang twist po sa end. Salamat po of course sa GMA po sa alam ko na very stressful to para ikasan ninyo itong bagong teleserye na to, pero salamat at naniwala kayo na we can do this. Yan. Thank you very much, Miss May. Maraming salamat. Yes. Guys, thank you. Daghang salamat. Please stay safe. Let's continue to pray for one another. Pray for the nation and pray for the whole world. Matatapos din po ito. Lahat ng bagay ay may katapusan po, ha? Guys, take care everyone. Daghang salamat. Maraming salamat, Miss May. Attorney. Rapes Kapusong May Bautista. Tudo ka mga kapuso kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, dungan tang maki-good vibes kauban ang Cagayanon host comedian nga si Neil Wayne Quintilla o mas iladong si Lola. Lola, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Maayong buntag, Sino. Thank you very much sa pag-invite sa ako adi-ari sa atong At Home with GMA Regional TV. Happy kay Kusay kay finally na-meet na gid nako ang isa sa mga banggiitan nga mga host diri sa Cagayan de Oro, and I'm so happy to be here. Daghang salamat for inviting me. Lola, it's our privilege pod nga gimuhang gidawat ang amuhang invitation diha kanimo. Ug usa ta magsugod, Lola, unsa ba imong hugot karong buntaga? So, Sino, daghan kaayo ko hugot, pero ang isa ka pinaka-importante nga hugot yun na ako, labaw na karon nga pandemic, kay in Tagalog lang siya, Sino, gitawag siya nga, ang mabait na kapitbahay, walang password ang wifi. So, karon sa importante gid kaayo nga, manghatag gid ta og mga wifi sa atong mga silingan, no? Labaw na og kato nanginahanglan para sa ilahang online class, o di ba mag-Mobile Legends lang, di ba? Sakto kayo, no? Nya, Lola, nahibalaan na mo nga usa ka host dinhi sa to ang Dakbayan. Pwede ba may makadungog sa imong sample intro o pag-welcome isip host sa usa ka event? So usually, ang anya kong intro sa inyo, maayong buntag Dakbayan sa Cagayan de Oro, anya na pod sa inyo tubangan ang pinakagwapa nga lola sa kahanginan o sa entablado, Lola Quintilla, Miss Cagayan 1932. Nga na ang mga entrance na mo say. Sample lang to siya. Lola, paunsa po nimo na-discover imong talent isip usa ka komedyante? So, sa una sa high school pa lang ko, I was a part of a theater company here in Cagayan de Oro City. So, at that time, ginakuha ko nila nga host, pero nabantayan na ako nga, pag seryoso kaayo akong hosting, murag dili kayo engage ang mga audiences. So, nagsugod ko og binuang-binuang, joke-joke sa audience, interaction na ako sa ilaha, until sa nakita na ko nga, mas ma-effective siya. Murag mas mapaabot na ko akong information kung apilan na ko og binuang, apilan na ko gamay nga humor. So dito siya nag-start sa nga na-realize na ko nga naman pagka-funny nga person, kay dugay-dugay na ko na-realize kay murag sa elementary ko seryoso kay ko, pag-abot na ko high school murag dito ni gawas ang ako ang creativity kung baga ba kay sumhan magko maminaw anang magstorya sa imong atubangan say nga murag yung taon-taon galitan niya. So karon di apilan ako siya joke na-realize ako say nga tsada man di ay nice siya nga way kay para makuha nimo ang attention sa audience. So dito nag-start sa high school ko until sa na-master na ko siya sa college ko sa among school sa Xavier University here sa Cagayan de Oro.
ako permi ginakuha nga host, then na-realize na ako nga gibansagan ako nila og comedy queen ng Cagayan de Oro dito sa Xavier University. Kasi ko nga, funny yun ay siguro ko. So, dito siya nag-start, Sai. Lola, isip host comedian, kinahanglan ba nga matalas jud ang imong pag-iisip nga makahuna-huna og impromptu comical skit o joke while performing on stage? So isa sab ni sa kuansay no sa talent gyud sa mga komedyante, wala ko'y komedyante na ilhansay nga dili kaayo ing anak ka bright. Tanan gyud siguro mi bright kay nga no, we have to react accordingly man dapat insigida kung unsa imong makita sa audience, unsa istorya sa audience, unsa ilang movement, unsa ilang sanina, ilang naong, dapat makahunaw na ka at the back of your mind nga kani siya nga part dapat imo ni siyang iingon. Wala pa lang na nahitabo usay nga mga panghitabo dapat naa na sa imong mind na foresee na nimo nga mo ni dagan sa inyong show, mo ni dagan sa imong activity para dili boring. So para sa ako it takes a great mindset to be a comedian. Kay kung dili ka ing anak ka bright, dili ka ing anak ka funny. Most of the friends that I know are very witty and diya nila nakuha ilang intelligence. Lola, isip comedian, tanaw sa mga tao no nga happy person kaayo ka kay lagi ikaw nagahatag og kalipay sa mga audience. Pero in times nga do na pud kay personal nga pinagdadaanan, ginaunsa nimo pag-manage ang imuhang performance? So naa gyud may saying kami mga comedian say no nga every problem leave it at the door of your house. So pagawas nimo ana say you are no longer problematic bisan pa siguro og namatay na imong iring or imong iro pag abot nimo sa stage say dapat maulag gyud gyapon nga energy imong gihatag kay ngano ang imong audience say they are paying you because they want to have a good time. So kung dili nimo na mahatag sa ilaha, you are not a good performer, you are not a good host, you are not a good comedian. So, dapat ka na say imo binaibutang sa imong mind nga before ka mo intra ani among trabaho, you have to compartmentalize your feelings. You have to know kung kanus amang galing ka muhilak, kanus ka mo katawa because everything, every minute is part of a performance. So pwede na after din say muhilak na din ka dito sa backstage kay dako kay mong problema sa kalibutan. Pero you know what, Say, a little bit of info lang, Say, kami mga comedian, kami ang mga loneliest people. No, kami ang mga tao nga medyo dili kay mi ingana ka-happy sa mong personal life pero pag abot sa stage dili igid na nimo mapansin. Ingana mi ka mga powerful mang perform. Daghang kay salamat Lola ug padayon sa imong paghatag og inspirasyon ug kalingawan sa katawan. Amping pirme. Daghang salamat kay Sai. Take care everyone. Take care sa GMA. Thank you very much. Say, buntag pa lang pero murag na kompleto na akong adlaw sa mga banat ni Romel Divina. Grabe gid, Say. Bitaw, pinaagi sa iyang pagpangita sa iyang The One. Nahimo na kining pamaagi nga mailang iyang talento nga nakahatag sab og good vibes sa netizens. Tama ka na, Jill. Sama sab ni Nilwin Quintilla o mas iladong si Lola, pinaagi sa iyang pagiging komedyante. Makahatag siya og kalingawan sa attendees sa matag event nga siya ang gikuha isip host. Samtang say na miss na gayon ni Kapusong May Bautista ang mga mall shows sa GMA Regional TV aron sab makauban ang atong mga kapusong Mindanawan. Ug ato sab siya atangan sa GMA Talababad Drama Anthology nga I Can See You, The Promise. Mga kapuso, unta nakakaton og nalingaw kamo sa gi-share sa atong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni William Morris nga the true secret of happiness lies in the taking of a genuine interest in all the details of daily life. Haom sa tong episode karong adlaw. See you tomorrow mga kapuso, alas 8 gyapon sa buntag. Dinhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.